Sa unang pagbasa mga igsoon, gihulagway ang nakita nga naa di ay mga tao nga nakasulod nga dili maihap porting daghana nya mao kuno to sila ang gipatikan sa patik sa Dios unya nakasugakod sa mga paglutos dinhis kalibutan. Muna nga wa gyud makasud og langit nga maglikay aning gitawag og kasakit og kamatayon. Lingiyay mong tupad ing na malipay kas kasakit og kamatayon. Ing na kono. Lingi aba ing na malipay ka anang kasakit og kamatayon. Oy, magsigi taglikay, sige glikay, paningkamot Dios paglikay na namiligro na kita ana. Din agita ana makasud og langit. Kay ang makasud is langit gipatikan. Kita nakadawat naman tagpatik pinaagis bunyag. Ana napakitang tanan ba? Napatikan na ta. Pero dunay ikaduhang requirement nakasugakod sa mga paglutos. Mao na siya. Kay dinhis kalibutan lutoson gid ta. At tanawa na diharos atong Senado o sa Kongreso. Ang musultis tinuod, mao'y lutoson. Ang gipinpoint nga mao'y utok aning korupsyon, dili hisgutan. Kadtog yung nisulti. Sama anang mga sergeant, gutisa, mga diskaya, o uban pa. Basta musulti ka, ikaw gihimuong bati. Nisulti sad si kanhi Presidente Duterte nga, kanang inyong presidente, adik na. Weak leader na, atoan na, gipriso na. Pero ang mga dagko kayo mga adik, wa maunsay. Ingon anak ni dinhis kalibutan, niya, okay ra ninyo, lutoson mo. Hindi man mo tubag. Mura mamog mga patay. Hadlok kay ta. Hadlok. Muna ha, bantayan na nato. Sa ikaduhang pagbasa, gi-emphasize gid ni San Pablo nga dito San Pablo si San Juan ningon siya unsa gyud kadako ang gugma sa Dios nato. Gihimutan niyang mga anak. Tiaw mo kana. Gihimutan niyang mga anak. Lingi ako no imong tupad na sad. Ing na tan-aw nimo angayan kong maanak sa Ginoo. Ing na ba imong tupad ina kaning akong naong angayan ning mahimong anak sa Ginoo. Naong nato nga yawanon kay tanan sus. Kanang imong silingan nga magsigig libak nimo angayan ka nang himuong anak sa Ginoo. Kanang imong banang palahubog kay tanan nangabit pa gyud angayan ka na himuong anak sa Ginoo. Kanang asawa nimong porting yaw-yawana luod na kaignaong angayan ka na himuong anak sa Ginoo. Pay pangutana og kitay pahukmon di gyud angayan bisag kining gawali angayan ka ni himong anak sa Ginoo. Sige lang baligyag slat. Nya kan asang manimbang di sa gyud mo palit og slat angayan ka nang himuong anak sa Ginoo. Ambot lang. Pero bisan pa man sa atong mga apan kakuwangan o balik-balik nga sala giisip kitang anak sa Ginoo. Mao nay matud pa ni San Juan dire ug ang tanan nga nagbaton niining paglauma diha kang Kristo nagputli sa ilang kaugalingon ingon nga putli si Kristo. Kana bang mulaon ta nga anak tas Ginoo manununod tas langit? Bahala nagsakitan ta dinhi, bahala nagmapobre ta dinhi, bahala nagdili ta daygon dinhi sa kalibutan basta magpabilin gitang anak sa Ginoo. Kay ang importante ang langit. Ang langit gyud. Lingi ana sa imong tupad ang di mo lingi anak sa demonyo. Gilingi aba ing na gusto ko kuyog tas langit ing na
Nga gusto ko kuyog tas langit. Nya mangutana man na unsa may paagi. Unsa may paagi? Palit og slat. Okay, kanang gugmas kwarta nganong di man kuno kamo palit nga 100 pesos ra man na atong slot. Nganong di man kamo palit kay imong tigomon imong kwarta. Timan nga gisulti na sana ni Kristo, dili mo mahimong alagad sa duha ka agalon. Di mo pwedeng mo alagad sa Ginoo og sa kwarta. Bisag pari pa ka hingwarta kay kabdi jud ka gyud. Pwede ana. Labaw na gyud congressman ka, senador ka, or presidente ka sa Pilipinas, nya hangol kay kag kwarta, or kapitan ba ka, mayor ba ka, gobernador, nya hangol kay kag kwarta. Adi, pwede lupigon lang kag liktor. May pangliktor, makasuod pag langit, lupigon lang kang paria ka og sakristan. Labi nagkining mga pamisas kalag dili gini. Tigo mo na ginis pare, kwaon yun na, kagon kas mga minatay. Mamugnaw din na imong kamot. Bitang iniglamano na ko bugnaw kamot, or inigamin nga rin ako bugnaw kamot, na kumura man siya gikalag. Hangol tingin ni kwarta. Hoy, naade ko'y lain nga isulti ninyo. Amot o tinuod ba niyo kung kasuwa? Paano ko ma-verify? Kana de ko nung magsigig suyop, kanang adik ba? Gawas nga siga nagmata, niya mukagot ang ipon, bugnaw nagkamot. Hikapa ko nung kamot sa imong tupad. Sa dahilan ng iyang mata, ang kamot lang ba, ikapa. Niya moingon sa mo, oy padiroy, naamo sa bugnaw kamot, kay gikabuhi. Mao bitang gikabuhi, kay gasigig suyop, wa nay kuan-kuan, wa nay tugtog. Mao na mubog na ang kamot. Ano ba? Nga nabitan sa una, dito ko sa prison ministry, magmisa man ko sa prisuhan. Maglinya din na sila. Inigtanaw pa lang nako. Nasiga kay matay. Lawas ni Kristo niya. Dito kay COVID man to. Kuan yun ka ng, awa pa'y COVID, pero kuan yun ka ng kamot yun ba? Kamot. Ako ding itugkad ning akong gamay. Lawas ni Kristo. Iniglakaw. Nako, manuyo pa ito. Basta, mura bitag ayos ang kamot. Mahibong ka. Uga kayong kamot tanahon. Pero inigana ni mo, murag ayos ang kamot. Kato, adik to. May rasan mo din kay ba man inyong kasagaran. Di mailhan mo sana kay ang hapapangig. Kung ano sa kayo. Ngano ni abot man taaning diskasyon na. Kuan lagi magputli ta sa atong kaugalingon kay mga anak butas Ginoo. Nya unsa may makapaputli nato kining atong ebanghelyo. Gitagaan ta og 8 kapaagi para ta makalahutay, makasugakod sa mga paglutos kalisdanan nining kinabuhian. The 8 Beatitudes. Basahaon niya ninyo ha, at least once a month. I-check kung naa pa ba ka sa right track. Wa ba kay gilikayan ani? Ang una, bulahan kamong mga kabos. Ganahan ba kang mahimong kabos? O ganahan ka mahimong kabos, nahigugma kas kinabuhing kabos, congratulations. Masantos ka. Pero naglikay ganikas ka kabos, pagbantay, murag padung nakas impyerno. Ikaduha, bulahan, ay man to, ang nagsubo, ganahan bakas mga kasakit, okay ba ni mong masakitan ka o di ka gustong masakitan? O gusto kang masakitan, bahala na kung say rason, kanang kamaog yung kang mudawat o kasakit, congratulations, padong kas langit. Di ba? Pero magpunay kag reklamo, masuko pa yung kas nakapasakit nimo, murag padong nakas impyerno. Ikaduha, bulahan kamong mapaubsanon. Mapaubsanon ba kanang dili lang ka gusto, malipay ra kag dili ka i-recognize, dili ka ma-appreciate. Ana ba? Malipay ra ka nga insultuhon, malipay ra ka nga himuan og istoryang bati.
Mudawat gyud ka ba? Kana, congratulations. Pero sige kag pa-colors buhok, kay mahadlok yung kang sawayon, ana, kis-kis kilay, ala, paputi, snaong, sa unsa na lagi buhat. Pagbantay, basig, padong nakas imperno. Oh, ay man to'y sunod. Bulahan, ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kinsay naningkamot din hininyo sa pagtuman anang sugo os Ginoo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Tasa kamot. Pulos gyud mo mga impiernohonon. Bulahan gud ang naningkamot. Di sad no ta ka perfect except Mama Mary og ni Jesus naka-perfect yun. Nya almost perfect. Ang ato nang nadeklarar ng mga santos, St. Francis of Assisi, sila San Roque, San Isidro Labrador, tanang mga santos, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, almost perfect. Pero naagi sila, niagi sila, paningkamot, pagtuman, kanang kabubuton sa Dios nga nag-ingon, higugmaa imong kaaway, paningkamot, kanang niingon, tamparoson kas pikas aping, ipatamparos lang sang pikas, ayaw pagsigig, reklamo ana. Pero kamong nagsigig likay sa kabubuton sa Dios nya maghimo magbuot-buot gyud mo, dalaga pa ka, ulitaw pa ka, sige na mog tinukhangay sa imong uyab. Di man nakabubuton sa Ginoo, ang kabubuton sa Ginoo pakasal usa, una pa mo magdog. Halag mangluspad mo diha basta human na mog kasal. Sigig pabunyag anang bata way kasal. Di man nakabubuton sa Ginoo. Kabubuton din sa Ginoo nga babae ka, nya maglinaki gyud ka. Manguyab gyud kag babae, nya magtipon gyud mo. Ambot unsaon na ninyo pagkumbati diha. Ang akong nahibaw-an, ang laki ra magbabae mo kamao ana pero pulos mo laki, kabubuton din sa Ginoo diha nga pulos mo laki, nya kumbati mo diha. Ingka pa di sa na pwede kay sakitan man sad ni kay na naman ko anang mga pagbatia. Maobitan giingon sa diris unahan, bulahan kamong nagsubo. Antusa na. Parehagod na ko, pare. Kapila naman ko naibog og babae, sukad ko na orden. Kapila naman ko nihilak na nagsigig kantaan ng bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko. Ay, kamura di ka mo kanta na. Oy, kamo na asad mo na. Ay ko ninyog ilara. Utrosan mo mga buangon. Pariharat ta. Pero atong i-check kabubuton ba nis Ginoo? Na kay haron mahimot ang bulahan. Ika-5, bulahan ang maluluyon. Maluluyon. Kinsa ninyo dinhi nga kung dunay mangawat sa inyong butang, maluoy mos kawatan. Tasa nga mo? Oy, masuko. Bantay ka ana, maluoy ka anang mga manuyupay, maluoy ka anang mga tulisan, maluoy ka anang kanang mga taong nakasala. Kay kana mangkong kaluoy, divine mercy is for the sinners. Ang kaluoy sa Ginoo mo na iyang gamiton para sa mga makasasala. Maobitan na magsigit ingon, kaluy kami Ginoo, kaluy kami kay nakasala kami kanimo. Para nas mga makasasala. Ngilinga imong tupad. Ina maluoy ka na mga tulisan. Ina maluoy ka na mga nangawat sa budget sa flood control. Maluoy ka na rong nangawat og trilyon sa atong panudlanan, ya di ra ba gyud masakpan kay sila ra say gahiring-hiring silang kaugalingon. Oh, maluoy gyud ta. Kay ngano man natagaan sila dagko kayong posisyon, dagkong grasya, pero giwaldas nila, kaluoy nila, moabot ang panahon nga isugba sila sa kalayo nga way pagkapalong, maluoy gyud ta. Dili gusto ang Ginoo nga naiusa sa iyang mga anak nga maadtos impierno, maluoy gyud ta. Ingkaw nya pa kita may gidaog-daog, sagdi lang, paabuta lang ang sunod. Di ay gibutan diri sunod, ika-6, bulahan ang putli og kasing-kasing. Kana bang kasing-kasing nga wa gyud bias,
Kamong mga nanimba ron dire, wa gid mo'y tao nga bias mo kana ba tan-aw mo nya nasa ning libakira. Kanini bakakon na ba kay niya. Mao na gitawag og hugaw o kasing-kasing kana maghunahuna ka magngilad sa usa ka tawo. Imong bana nakapangabit. Kung pagod bag-o pagod mo ato mga 5 years pa lang mo unya human niabot na murog 40 years. Ang imo lang gyapon hunahon iglakaw sa imong bana. Asa na sa katoy wa baka sa tumubalik sa bisyo ang panuay. Kuan ka hugaw ka og kasing-kasing o gunahuna. Kana rin yung magsige rin yung kag-ingon, niya na akong bana. Muragikan man ni siyang kabit, pero ako ning bana. Putli yung kasing-kasing, no? Putli kag kasing-kasing ba? Niya na sa ning akong silingan, wa para ba gini mo bayad sa utang, pero ako gining silingan. Putli kag kasing-kasing, Nga di ba mausab ang imong pagtanaw sa usa ka tawo? Di ba? Ikapito, bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan. Kana bang magkahiusa? Kita dinhi ningkamot ang magkahiusa. Mo nang wa nataron anang ingon-ingon nga wa ka madunit nga kapilya, di na kamisahan. Misahan ka basta mo execute lang kag mua or usufruct. Kamo kay private chapel mo di na mo misahan nagyapon mo yung misa ikaw dili ka mananabtan ka nga dili ka diri recognize sa kapit simbahan di ka pwedeng manabtan og naay patay panabtan diha kay total mamatay raman sa kasunod hangtod ka mamatay panabtan diha karon nakighiusa pud nato ang atong LGU dito sa atong minteryo, nagkahiusa ta dito. Hastang mga vendors, atong gihangyo. Pero naginoy pipilang mga buangon. Pero at least, nagkahiusa ta. Gilingyan sa dimong tupad. Ing na nagkahiusa mo sa inyong silingan. Ing na kano. Kana, maningkamo ta ana. Maghiusa, dili magkabahin-bahin, dili magkabuwag-buwag. Maubitan ni kaning atong slat-slat. Makahiusa gini ug ang katapusan kani siya bulahan kamo kun bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao butang-butangan sa tanang matang sa kadautan ug katapusan bulahan kamo kun patyon mauna ni ang gitawag og final requirement kana bang hangtod kita mamatay sunod kita sa Ginoo anak kita sa Ginoo mo na to ingon nakalahutay sa mga paglutos mo na kun ato ning sundon dali ra kay mahalin atong slat bitaw bulahan kamong mga kabos nya naa ka kwarta kayay ni daghan-daghan naman ni basig dili nako kabos ihurot ko nig palit og slat mulakaw din kas inyo maglakaw na ka ayay salamat kabos nako hurot din atong slat ana di ba di man mo kuan sige report atong slat karon tulo man ni ka slats ang grace or God's reward and complete elation ang atong halin niabot nag 81,300 ka slots na apay 618,700 ka slots tag 100 pesos per slot nya do na ni 70 slot challenge na tag 7,000 per challenge 244 na ang atong nadawat ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para sa atong dinhis parokya nga mga proyekto niabot na sa 46,931 ang atong halin ka slots na pay 53,069 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot nya do na ni 162 slot challenge equivalent sa atong number of years as parish 16,200 per challenge 105 na sad ang atong nadawat nya ang ato karong natigom na nga kwarta para ato na saning ipanghatag sa mga earthquake victims kaning atong DPR
niabot nag 5,822 ka slots. Nya sige patagdawat tag 100 pesos per slot. So atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Salamat kayo. Nya naara hangtod karon naalang gyapon mangutana unsa man ang slot, Father? Ang slot donasyon ni. Nya ang usa ka slot minimum donation. Og daghanon nimong slot amaw na imong donation. Unya ang meaning sa slot kay ang S sacrifice, ang L love, ang O offering, og ang T treasure in heaven. Oh, pinindot kaya na siya. Tanawa lang na ninyong meaning, makapalangit na ginadaan. Nya di pagid mo mopalit na padung mo sa impierno ana. Unsaon man sad pagpalit? Karon didto ka sementeryo to ay daghang lamisa didto. Atong opisina, pwede ka makapalit og slots or inyong i-deposit sa atong bank accounts. Tanawa lang dinhi sa atong screen, atong bank accounts or sa atong GCash. O karon kay November 1 man, open na sad ang atong mga GCash accounts. Pwede na mo bisag asa ni padala. Unya, labing maayo anha sa kwarta padala kay naagid ang resibo, no? Bisag asang kwarta padala niya gamitan ning mga ngan nga niya dinhi sa atong screen, labi na ang akong pangalan. Mga igsuon, dili sayon ang pagsulod sa langit, pero tungod sa dakong gugma sa Dios nato ug sa iyang grasya, gihimo niyang sayon. Ang ato lang kanunay tingaling isulti o ikondisyon sa atong kinabuhi, mao kining tubag nato sa Salmo nga nag-ingon, Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Ug unsaon nato pagpangita ang naong sa Ginoo? Praktisa ang 8 beatitudes. Every day, kung asa ani ang available, praktisa gyud, makakita gyud kag naong sa Ginoo. Manindog ta.